Hello mga kasweetie! Hi guys! Karon maghimo tag money pulling gift. Pasensya sa haggard face, kapoy manudlay. So mauni atong mga need guys, syempre kwarta, cellophane og ang box plus ribbon. Let's start! Syempre scotch tape. O, nagapangalot kilid. Nagasamok-samok. Isulod guys ang kwarta sa cellophane. Paspasite, kadugay ba ni mong trabaho ti oy? Paspas ba? Yay! Human na! So karon guys, scotch tape na nato ang tumoy sa cellophane para dili mo gawas tong kwarta. Scotch tape nato tanan hangtod mahurot. Naya ni mong trabaho ti oy. Undang-undang pa. Guys, ang kwarta nato guys na himuon is worth 5,000 pesos para sa money pulling gift. Yehey, nahuman na guys. So, scotch tape na pud nato siya nga isumpay-sumpay. Sumpayon sa nato siya tanan-tanan. Hangtod sa mahurot. Sige, sumpay-sumpay lang. Sumpay lang yun. Hangtod sa mahurot. Yehe, mana. Karon guys, ihapon sa nato usab ang kwarta. Para sure nga hindi makulangan. Yehe, 5,000 pesos. Karon, sulod na nato sa box. Unahon ang tumoy. Karon magsulod tag kwarta, ugma magsulod gyapon ta, sunod adlaw magsulod na pud ta. Hangtod sa hangtod magsige na tagsulod ani kwarta pero dili atoa. Sagoy na aana. Okay, mana sulod. It's time to attach the ribbon. Ani guys, ready-made nga ribbon, birahon ra na siya, birahon. Scotch tape diri, scotch tape dito, moro na siya. Unya make sure nga dili makita ang kwarta. Tcharam! Na anatay money pulling gift. Finish na guys, finish na. Thank you for watching. Chan charan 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 chan chan. Kadugay mahuman, kadugay mahuman. Guys, kapoy jud ka mangitag kwarta guys no. Kailangan jud ka maghago bag maayo. Mauna, mga bata karon, eskwela jud taon mo. Di mo miskwilag maayo, mapareha jud mo namo. Yehey, humana gyud. So karon, ihapon sa natog usab ning kwarta no para sigurado. Kay basig makulangan nya ta na impas ta sa atong customer. Ihapon sa og tama ba na 5,000 bago nato isulod sa box. Ani sulod na nato guys.
Sulod na nato sa box. Unahon jud nato tong 1,000, pasunod 500, 100, 50s. Sulod-sulod pa more. Dagag lamok te. Sige, sulod pa. Sige, makagpangalot ti oy. Sa magkati, kagid kati. Yay! Tapos na. Isulod. So, it's time for ribbon. Tapos, i-make sure guys nga nakatago tong kwarta, dili makita. Para surprise! Finish na! Finish na! Mauna ni siya. Tapos, birahon na lang ng ribbon, no? Birahon na lang. O na ni guys. Thank you for watching. O, nara. Charan!